Babe, mag-explain ko. Explain sa imong dagway. Mao na angay nimo. Hala ka matay. Ay nagbangon niya. Ah. Hoy ikaw, nagtukag na human ako. Wala pa. Litsi ka manyaki kang dako. Muborot pa utan imong itlog. Ah, tama na, mag-usap na ko. Love, asa man ka ganihara ko nagpaabot nimo diri ba? Sige, sige, sige. Nangita po ko diri. Uy, pagulat niya ba? Dali na love, naligo na baya ko daan. Kana, kana, maayo noon. Pagulat ang diha akin, padulong na ko diha. Oh, asa man ka? Nga murag na makigipanitas palibot. Uy, day. Wala oy. Adili gyud, pakita ko sa imong cellphone para dili ko magduda nimo. Saman, nangita na po kagaway? Sayo pa kayo? Ikaw ra po hinungdan nga may ani ko. Kay nganong sa una nagbinuang ka na ako. Nagtuo kang hadlo ko? Pangisog diha! Ambi na imong cellphone dek, may nagduda ko. Ambi ba nga di man nimo nahihatag, duda na jud kay ko nimo wa. Nganong kuha ron nimo? Nakikatungod? Nakasilpon ba? Tan-awon lang nato, naa diring ebidensya. Oh, kinsa man eh. Unya, mo dinay pa ka nga naa nang ebidensya? Nanapat na ka? Ayaw ko kagita-gita ba ha? Kalalaki nimong buhat, manapat ka? Nga naman naglalaki? Okay karapatan nga mandapat sa imo ha? Litsi ka, wa kay pulos, palamunin na ka drive, nagtrabaho lagi ka. Pero asa rin mo gihatag imong kwarta sa imong kabet? Nakay probe ha? Litsi ka, isa pa, isa pa. Naunsa na pud mo niya? Alangan ma, nga iya mo kong gidapatan, tarong na. Hindi pinsar ako ba? Gihagit mo kong pagkalalaki! Ikaw dong ba? Dagmalanan yu ka kayo ba? Unsa man ni siya? Oy, dugay man kay naabot ganihara jud ko diri ba? Nagtuo kang nahigugma pa ko nimo? Wala na! Oo, kay sa una nagsalika kay martir ko. Karon, daog-daog ko testing eh. Testing yun eh ha? Hmm? Hmm? Oo, oo, oo. Asig labot-labot rito eh, basig madamay ka! Ikaw, sobra na kita man dapat sa kuha. Napatan ko nimo. Kulang pa ng animala ka. Layas dire. Kanaday, ayaw pa daog-daog. Bullshit ka! Sakit ka akong likod ba? Hmm? Kulang pa! Naapa ko! Nanganad na jud ka. Tanaway mo gibuhat! Hugaw na kay ko! Di pa na mao. Wa kay respeto nga pagkalaki. Biyain na day, kay wa nay batasan. Nagtuo na lang kaya kun ako sa ilahan no, katuod bitaw ko sa ilang balay. Sige, sige, sige! Sige! Tunyok, sa kinsa man na iyang kauban? Nagtuo kang hadlok ko nimo? Dunyok, unsay pasabot ani? Ingon ka ulitawo ka. Sus, Babe! unsay babe? Ingon ka ulitawo ka. Unya kinsa man na siya? Minyo gyud ay ka. Babe! Mag-explain ko! Explain sa imong dagway. Mao na angay nimo. Hala ka matay. Ay nagbangon niya. Ah. Mao na angay nimo kay babaero kang dako. Hoy ikaw, nagtukag na human ako. Wala pa. Litsi ka, manyaki kang dako. Muborot pa utan imong itlog. Ah, tama na! Mag-usap na ko!